I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your airplane. Bilang kong akong nauna. Ako'y nasaktan. Ako'y nahimtungan. Noon sa tihay ko. On sa tihay na itamo. On sa tihay. Nasa tihay ko. Inday. Kinsa tong imo ka. Murag nakaiyak. Pero ko. Inday. Inday. Hinday. Inday. Magati ka. Mga pangyayari. Luwag ko kay Paulisa. Huwag ko kasabot. Huwag ko kasabot. Layo pagit sa kaayuhan si Inday. But the good news is, luwas na si peligro. Salamat in taon sa Diyos. Salamat in taon. Ginoo, salamat. Bay. Salamat, Lord. But still, padayon ta nga mag-ampo para niya. Di gid mi muno sa pagampo para ni Inday, Miss Nicole. Huwag ginay puwa sa mong pagampo ni ng dulo. Si Sir Joko, kinahanglan may bao siya ini aron sa bintaon. May banan ng iyang kabalaka. Ako si sultihan ng dolor. Oh, ha? Si Inday na ning kamot kid nga mabuhi. Ni fight kid bisag delikado na kayo yang kahimtang. How about you? Kumusta naman ka? Daling kamot ko, Nicole. Daling kamot ko nga. Magpakaayo aron makatiman ko ni Inday. Good. May gisulti pa day ang doktor. If ever maulian na si Inday, doon na ba'y posibilidad na magka-temporary amnesia siya? Posibilidad. Meaning, pwede nga mahitabo, pwede sa niya dili. But if ever mahitabo, dili na angay ma-worry. Kay normal ra kuno na nga mahitabo after a car accident. Salamat sa information, Nicole. No worries, Choco. So, di na ako magdugay, ha? Basta kayo na to. Do your best na mabalik na ang imong maayong panglawas. Aron maatimanan ni mo si Inday. This is your time to show her how much you love her. Salamat, Nicole. Salamat. Salamat ang dulo. Isa pa yan, Sir. Ako na ning ikanaog ang tres, Sir. Sige na. Sir, Sa imong tanaw na ko. Okay naman ko. ha? Ako yung pasabot ba? Hindi naman kayo ko daot no. Kung itandi atong unang adlaw sa imong pagpauli gikas ospital, Sir, arang-arang magid ka. Pero
layo paghapon sa original nimo panglawas. Pero ang imong pamati, sir, kumusta man? Kay mas ikaw man ginahibaon sa imong pamati. Kung okay na ba yun o dili paghihapon. Okay na gid ko nang. Ang pagpauli na lang yun sa kong lawas ang kuwang nako. Mahinoon, sir. Dali na nang papabalik sa lawas nimo, sir. Ngayon ko na. Sir? Mao na yung plano, Kiko. Nga inigawas ninda sa ospital, anhesia diretso. Ayo pero sugod bagas inday lang. Kung dili pa maayo ang huwisyo ni Inday ng panahon na, dili siya masupak. Kiko. Gawas pa. Asa man di siya? Adto sa kondo? Aw, pwede man nga ako'y mo atiman niya dito. Pero, lahira gyud kung ano siya dinhi. Naghanta nga makaatiman niya. Og labaw sa tanan, maatiman siya ni Sir Joko. Miss Nicole, Musta ka na ko, Kiko? Hopefully nga, nagmata na ron si Inday. Ingon siyang nurse. Responsive naman ko na siya. Di lang ko na kaayong masulti. baal na ko Miss Nicole. Away ka pa ko dugan. Ha? Ayaw lang. May tagmakaila ni mo Miss Nicole. May tagmakaila ni mo ba? Ay tagwaasad mawa ug maunsa yang memorya ba? Maayo gid unta, Kiko. Maayo lang gid unta. Sige na. Musaka na ko. Okay, Miss Nicole. Hi, Inday. Si Nicole ko. Kalimot ka na ako. Kumusta na? Asa may pamati ni mo? Ano, giputos man yung akong nang. Wa pa yun matotally og kaayo ang mga samad, Inday. Pero pwede na kang makauli bisag ingon anak pa na. Schedule na ka sa doktor for regular check-up. Doon na naman sa private nurse nga i-hire para sa regular dressing sa imong mga samad ug paghatag sa imong mga medications. Gusto na. Mo pa uli. Okay. Kakonsultihan ang imong doktor, anak. Siya ra mo decide kung pwede ka na ba mo pauli o dili pa. Good news, Inday! Makauli ka na tomorrow. Salamat. So, kumusta naman imong pamati? Okay na. By the way, okay na ba nimo nga ano lang ka mo uli sa dakong bahay? Dakong bay? I mean, maumat ka na yung paulian. Napali ko laing paulian nga gamayng bay. Uwa ka na ba din mahinumdum sa imong condo unit? Kondo unit? Okay. Dili pa tingali klaro kaayo nimo ang tanan. Eventually, imo na mahinumduman ang tanan. Sige, final na. Adto ka pa uli sa dakong bahay. Na ako'y pangutana. Unsa man? Kinsa si Joko? Kinsa di na siya? Oh,
Nadira ka na sa kung ako na ang pag-ana, Joko. Pero, maura. Huwag na ko'y mahuna-huna. Ugma, magkita ra mo. Ay, okay ra na, sir. Nga nalimot pa siya karon. Ang importante nga anhi siya mo pauli. Makainomdom ra lagi na siya kadugayan. Sir, bitaw. Bitaw, sir. Mabito na akong ihilakad kay ko. Nang dolor. Na makahinom naman siya kadugayan. Ha? Kaya kung mahinumdum na niya siya, sigurado ko na mubiyan siya na yun. Nang libog mo kuha niya. Sakto, sir, nang Hindi na ito pag-ampo. Hindi lang una muli ang memorya ni Inday. Naana mi sa elevator. Panaog na mi. Okay, Nicole. Padong na sila, sir. Naana sila sa elevator. Sige, sige. Tulbaan ka, sir. Magkailakasya na ako. Ay, bawaran na nato rin, sir. Uy, ano sila, sir? Uy, nag-wheelchair man si Inday. Naalis sila yung dahil. Hello, Inday. Joko? Aiko, Kiko ko, Inday. Aiko, Kiko. Inday, Si Joko Inday. Inday. Ako ni, si Joko. By the way, ako sang ipaila-ila ninyo ang private nurse ni Inday. Si Nurse Ethel. Ethel Pantuan. Hindi. Ay, Wow! Nagpabuhat kini kag kwarto para ni Inday din ni Silo, no? Oh, aron hindi na siya mahago nga. Musa ka kanaog pa. Si Inday? Ingon anak kakapinangga ni Joko. Di pabuhatan kay kag kwarto din ni sa silong. hindi. Gusto kang mukaon, Inday. Nag-andam naman kung daan o pagkaon. Lo. Nunong. Tutog mo si Inday, Nunong. Nunong. Uy, wala na kinumdum na. Dili ko ni mo mama, Inday. Kung sinira ra ko ining bayan. Sorry. Asa di ako mama. Inday. Joko? Oh, oo. Ako si Joko. Nakahinumdum ka na? Igsuon ta? Dili, Inday. Dili. Para ko. Kung sa date mo. Ako man kaning bay. Inday, ayaw lang nagagawa ang imong nauna, ha? Hinahinay lang. Mubalik ra lagi ang imong memorya o mahinumdum ra kastanan. Okay, bawa ko anak. Maura sa nagisulti sa doktor ganina. Pero ang ako lang gusto kong hibaw kinsa mas akong kinabuhi. Para hindi sa lain ba? Kasabot ka tingalin mo na ako. Okay. Sakto ka. Okay, sige. Musugod ko, ha? Akong Usbon, ako si Nicole. Ang imong manager/best friend. Ako sa Kiko, Inday. Ay, Kiko. Driver ni Sir Joko. Huwag imong best friend. Best friend, magyapa. O ako ang imong nang dolor. Kung sinira ining baya. Og, ako si Joko. Ang nagmahal ni mo. Nagmahal?
Bana di IT ka? Huwag man dayon ka musulti. O ganun, hindi man ikinagbantay na ko sa ospital. O sa magkaklase sa pagkabana? Hala, Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000